and thanking God for giving us this clinic and the pharmacy for us to be able to use alang sa kaayuhan, alang sa pagpangalagad sa atong katawan. Mangayon kita nga niining pagpanalangin, kanunay gayon kita pagagasan sa Dios sa ato ang mga lihok ug buhat dinhi, uban kayo sa pagsuporta sa atong mga leader dinhi sa ato ang syudad. Mangayon kita sa panabang sa Dios nga ang atong mga lihok ug buhat usab magdala kanato sa pag-alagad labi na dili lamang dinhi sa syudad kundi sa mga mas nagkinahanglan pagayon. Ang atong hinabang gikan sa Ginoo nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Sa ngalan sa Amahan o sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Si Jesus mingon, bisan diin balaya kamo moabot una ninyo pag-ingon ang panagdait mana nining balaya. Kung dito adunay nagpuyo nga mahigugmaon sa pakigdait, ibilin kaniyang inyong panghinaot usab sa pakigdait. Kung wala ang inyong panghinaot sa pakigdait, ibalik ra kaninyo sa maigsuon ang ebanghelyo sa atong kaluwasan. Magampo kita. O Dios, sa imong maalamon nga kanato sa bunya nga itong nadawat, pinagi sa kamatayon ug pagkabanahaw ni Kristo. Amahan namo nga anaa sa mga langit, laygo ng imong ngalan, maabot ka namo ang imong gingharian, magtupa ng imong pagbuod dinhi sa yuta, maayong sa langit, ang alanon namo sa matagadlaw. Ihatag ka namo karon adlaw, o pasaylo kami sa mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami o dili mo kami itugihan sa panulay o ano sa Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos sa nakalipo. Bulahan ikaw sa babae ng tanan, mula sa pagbunga sa tiyan mo, nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iapo mo kaming mga sasala, karunod sa oras sa among ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos sa nakanimo, bulahan ikaw sa babae ng tanan, mula sa pagbunga. Santa Maria, Ina sa Diyos, iapo mo kaming mga sasala. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya,